Ari kita karon dire. Aniya kita karon dire adlaw sa Biyernes. Magpalina kita para pawala sa malas. Oh, mga chismosa, ingetera, chismosa. Sa mga chismosa tabian, suyaan, labi na ni among silingan. Karon ato nakatning aswaton. Ato na ning aswaton ng atong mga palina. Mabuhat lang ni siya sa adlaw nga mga lala, sama sa Biyernes ug Martes. Magpalina kita. Palinaan ni nato nga ato ang panimalay para layo sa mga dautan. Sa mga chismosa libakira suyaan. Pasagda ilang kay mauna ilang naandan. Mga chismosa updated sa kinabuhi. Ani Aniya kita dire nagpaaso para mawala ang mga demonyo. Dili malikayan sa kalibutan. Naadyon na mga chismosa og tabian labi na ning suyaan. Apil pod ang silingan. Sino na ko?